karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them too. Hello? Oy, Dr. Silverio? Ikaw man diay ni? Ha? Binoy. Hello, Doc? Kinsay mo to, yo? Si Papa? Unsa? Tinuod ka, Doc? Dog iyan. Ha? Okay. Okay, Doc, okay. Sige. Bye. Busing. Nganong nangita man ang doktor ni Papa ni mo? Dong, nganong igo ka man lang mitutok na mo, ha? Busing yan. May problema ba, Busing? Hala, Oy, magunsa man to siya sa sud sa bahay. nang, Oh, naghisgot man to siya sa iyang Papa, no? Ang doktor ba? oo. Ay doon na yun tingali gisulti ang doktor nga nakapakurat ni iyan. Paktay. O say paktay. Nang, dako ning problema, ha? Ikaw malituha ka? Amo kang patagmondo. Nganong ni ana masad ka? Digit ka makapaabot og ugma para mulayas ko? Gusto ka nga karon gyudayon mulayas ko? Ibalik sa parador ang imong mga gamit. Ngano ako makunong ibalik be? Nakapanghipos na hinuon ko, imo na sa kumpukan. Mao man gani ning panahon nga magbuwag-buwag na ta. Gikapoy na sab ko anang batasan nimo iyan oy. Kun wa ka makauyon nako nga nasawa si imong amahan, alas sige. Hatagan ta kakalinaw. Ayaw paglayas! O nga nang dili man ka gustong mulayas ko? Magbuwag na mi ugma og ang imong amahan. Busa, gawas na og ayaw kog sa muka kay manghipos na kog tiwas akong mga butang. Dili ka mahimong mulayas! Unsa? Unsa na masay nagkaon nimo ha? Nag-drugs na gitingali ka no? Maong kalit-kalit ang nagkausab ang imong hunahuna no? Presultihan ta ka. Nahinayak na ko sa akong pagpangluod. Ugma, makigbuwag na ko sa imong amahan. Sa imong atubangan gyud mismo aron matagbaw ka. Dili ka magigbuwag ni Papa! Unsa? Hoy, iyan. Ako may mabuang anong imong desisyon, oy. Basta, dili ka mahimong makigbuwag ni Papa. Tungod kay... Tungod kay unsa, oy. Tungod kay nausab ang imong huna-huna, mao ba? Huh? Sa ingon lang anak ka sayon? Palaguton ko nimo unya karon, ama na sab ko nimo. May sakit sa kasing-kasing si Papa. Ngayon lang gitago. Unsa? Mao nga dili nimo siya mahimong buwagan sa akong atubangan. Gawas lang kun gusto ka nang mamatay na nga akong amahan. Tinood ka tong gisulti ni Ian. Tawagan ako si Ed. Nang sidis? Mura man og kanabang nalipong na ko sa mga panghitabo ba lang ba? Paghilom da Binoy, oy. Ay, lipong-lipong diha ka bata pa nimo. Pero naunsa man yun ning mga hinahitabo lagi ni atong agaw nang oy. Ay. May baliks dong Ian ay. Uy, ano? Dong diin ka man gikan, dong. Nagpahungaw ka sa imong gibati, dong. Ay, unsa magi gisulti sa doktor? Agi ka. Giyarok raman ko na ni mo kausang berdong. La, toan na lagi. Makalakot. O sa lagi makalakot.
May sakit sa kasing-kasing si Papa. Unsa? Usa? Kinahanglan mo ato siya sa doktor, ugma. Uy. Uy, unya, saan man nga, tuwa pa ba sa Japan si Sir Ed? Mapawal na si Papa, ugma. O, buwagan na siya ni Alexa. Hala, mutiurok na di ay ugma ang imong amahan dong. Patay. Maugyod kay mabasol dong. Oh, Kung imo pa nang gidawat sa Alexa nga asawa sa imong amahan, dili unta mo magubot og sama ni ini. ayaw kong niyo basula. Okay, sa man day mabasol ini dong. Tawra ba na si Alex agod? Babae pag yun. Musurrender yun na sa kanunay ni mong paggukod niya. Agoy. Kakuya wanag mo to. Tiurog. Ug mga lawang mga amahan. Kung buwagan na siya ni Alex, ha? Kinahanglang mapugnan si Alexa dong iyan. Nga, ikaw lagi makapugong ni Alexa sa pagpalayas, bossing. Ako na siya gipugan. O kamo ha? Takuman ang inyong mga baba sa nahitabo karon. Imo bang gisultihan si De Alexa sa kahimtang siyang bana? O nang, busa kung mulayas pagid siya. Aw, siya na ang mipatay ni Papa. Uy, musugot nandiay ka nga atakihon sa kasing-kasing ang imong amahan. Bitaw. Andam na day kang mailo kang tuapos. Wa para ba ka makasunod sa pamaagi o saon sa pagpadagan sa inyong negosyo? Ha? Nga lang o niya kay ni. Kana ra bang kwarta dong. Askang dali ang mahurot ana oy. Pero ang kaalam maoy dili gyud mahurot. Hala, tapulana ra ba nimo sa mga sugo sa mga amahan, boss? Anong gitabangan naman hinuon ko ninyo? Wala oy. Amo lang kang gisultihan sa mga mahitabo ba kung mawa ang imong amahan simbako. Mag-iyahay na lang unya ta ini. Manglayas ta ba? Iya tag panglayas kung matumba na na negosyo si mong amahan. May mga kasosyo man ang imong amahan. Laing tao na unya ang maghawt sa inyong negosyo. Hilo mo! Oy, Ayaw ko ninyo gadluka! ay, wa lagi ka na mo hadlo ka dong. Ako na itong yamaman si Alexa. Unya, unsa man pagkapugo nga, bossing? Pinasing ka? Maugyot. Oh. Lakaw ng series. Ama-ama ito sa Alexa. Oo. Noon sa man si Ed, dili man mo tubag. Kinanglang akong maklaro kung tinuod bang gisulti ni Ian nga may sakit siya sa kasing-kasing. Kinsa na? Day, musud ko ha. Nang, dali. Uy, nakapanghipos ka na di ay imong mga butang. Ay, mamani gusto mahitabo ni Iyan nang. Mao nga mo pahuway lang una ko sa kasamok. Pero day, gisultihan basab kaniya bahin sa gisulti sa doktor. Mao ni gusto na kong sutaon gikan kang Ednang. Gusto kong siya mismo musulti na ako bahin siyang problema sa kasing-kasing. Dili mahitabong mamakak ang iyang doktor, Alexa. Ha? Dogay ng doktor nila ni Sir Ed, si Dr. Silverio. Og nanawag yut kini kay palahuson ugma sa doktor si Sir Ed. Mao ba? Mao nga day. Di tingali maayong buwagan ni mo, Sir Ed, o maoy, day Alexa. Pero nakasana ko ni iyan nang, nga biyaan na akong iyang amahan. Pero iyan naman kuno kang ipugngan, day. Ako na ning huna-hunaon ng sades. Ako na kining naghangyo kanimo, day Alexa. Ayaw patya sa kaguol si Sir Ed. Wa pataw na makapanukan si dong iyan para mo pulis iyang amahan, day. Naluoy ka ng maldito niyang. Maluoy manggit ko anak niya, kay nakaatiman man ko anak niya sa diyang nasakit ang iyang inahan.
Unsa? Taon-taon na sa baya ko din his ila, day. Mao ba nang? Mao nga mohangyo ko ni mo, day Alexa. Ayaw lang unag biyae si Sir Ed. Murag binuang maning atong gibuhat bosing iyan. Di na gyud kain ni makapaghunahunag maayo ba? Unsa may akong buhaton, Binay? Aw, bayad na lang ka sa 5,000. Ayaw na lang nagpalaya sa si Ma'am Beautiful. Aron, di madidbo lang imong papa. Dong iyan. Ah, Dong. Ay, Ginoo ko. Husto na ng imong pag-inom, oy. nang sides. Unsa naman, ha? Na, wa man siya mo tandok, dong. Wa sa mo sulti kung unsay ang buhaton. Nagsige raman tong panawag sa imong amahan. Unsa? Pero, di man yun mo tubag ang imong papa, dong, oy. Hala, Oh. Unsa ka, Binay? wa ka hato magunaon nagpahuway si Sir Ed. Oy, Ginoo ko. Aray, Sir, babasing, mamunod man good ka, Ayaw God. tong luha nga kumamahan. Maguol ka sabdi ay kung mamatay si papa ni mo, dong iyan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!